For today's video mga kayat, maghisgot ta sa part sa kanadto. Itong hisgutan ni Kajin ang katong mga part sa kanadto mga kayat. Sige. Kanadto. Time to travel ta. Time to travel. Time to travel the pas. Okay. Kanadto mga kayat. Kini diri dapita sa mua kay istoryas mga katigwangan, mga kasagingan pa ni diri, wala pa yung mga balay kayo. Nay balay diri usara ka bok nya. Pikas sa dire dapita. Nahan. Katong balay lang lolo be, balay lang pupo nimo. Mo toy karaan nga balay diri mga kayat, sa balay sa mong lolo. Nya, balay sa pupo ni Kajin. Asa man balaya. Para niya makita mga kayat kini kasagingan pa ni diri. Kasagingan. Asa dapita lagi. Baga kini kasagingan og kalubinhan mga kayat. Kini. Pero karon ang iyo makita baga na kay hinay-hay. Baga na daga na kay hinay kuan. Pag naanay balay daga na kay hinay. Daghan na mga balay di, daghan na hinay-hay. Dara mga kayat. Tanaw sa pika so. Dara. Ona, mao ni diri mga kayat, daghan kini diri kuan. Hinay-hay. Daghan kining kasagingan diri sa una. Pero Lobby og kasagingan og kanang kuyanan. Asang man ni diri sa una mga kayat. Kadagan sa balay kay na dagan kay inayhay. Daghan na hinay. Dagan kay mga kuan. Hinay-hay. Hinay-hay. Napadini, napasa. Balay na mo. Nya sa una be, ang wala pa karsada. Wala pa Wala pa ni karsada diri mga kayat. Ang karsada dara. Wala pa ni kada diha dapita. Wala pa karsada. Karsada to dito. Mga patura. Karsada na to na. Ya, karon kay kuan na. Nanay karsada. Daan pa na siya sa una, wala pa ni karsada ya. Karon anay karsada. Ang moagi dia sa una mga kayat, kuan pa mga tao pa mamaklay, wala pa yung mga motor. Ya, mga kabaw, baka. Kabaw, baka sa tartanilya ba? Guyoron sa baka o sa kabaw. Mana na sila. Nga na ba? Ang tartanilya ba? Ang transportasyon sa una kay kuan man to. Gamit pag mga kormata kundi tartanilya. Guyoron sa baka kundi sa kabaw. Tartanilya. Kanang guyoron sa baka kundi sa kabaw. Kabayo. Tartanilya kanang mura siya kormata. Ya, guyoron sa baka, yung sakay ang tawa na. Mo to be, istoryas man ang katigwangan mga kayat. Oy kay sila kay kanang wala pa kuryente. Magdaob ra sila sa ilang tukaran para mahayag ang palibot. Magluto sila. Mananaos lag nay TV kung nay TV. Magsuga ra sila lamparilya. Mananaos TV. Ang masilingan sa una lagyo kay tanan. Lagyo kapoy kay baklay. Kapoy kay baklay. Ang balay suga pa. Kundi magdaob sa gawas para mahayag bayo. Wala may kuryente. Wala pa TV Wala pa radyo. Maminaw ras tingog langgam. Wala na ras tingog. Sa ang mga